Miarangkada na ang una sa 8 ka adlaw nga pag-file sa Certificate of Candidacy sa mga mudagan sa 2025 midterm national elections. Sayranta ang mga panghitabo sa nagkadiyang lugar sa Central ug Eastern Visayas sa report ni Femari Dumabo. Sa Tacloban City sa Leyte, pinakauna nga miduso sa iyang CoC si First District Representative sa Leyte, si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Si Romualdez magpapili sa ikatulong higayon. Ang iyang anak nga si Ferdinand Martin Jr. ang misumite usab sa iyang CoC ug magpapili nga konsehal sa Tacloban City. Samtang miduso usab sa iyang CoC ang anak ni Tacloban City Mayor Alfred Romualdez nga si Raymond kinsa magpapili sa pagka-vice mayor. Sadya ang unang adlaw sa filing sa CoC sa probinsya sa Bohol tungod sa pabanda sa usa ka kandidato. Ang kanhi konsehal sa Carmen, Bohol nga si Angilita, Lellette, Toribio ang unang kandidato sa probinsya nga miduso sa iyang CoC. Ang 63 anyos nga si Toribio midagan isip independent candidate pagka-board member sa ikatulong distrito. Siya pa lang ang miduso sa iyang kandidatura sa probinsya. Sa lungsod sa Larena, Siquijor, nagbingaw ang buhatan sa COMELEC karong adlaw. Matod ni Acting Election Officer Imelda Camilo, usa pa lang ang miduso og CoC ug kini si Ed Sheldon Abatayo, kinsa magpapili pagka-konsehal sa lungsod. Ang namang gibuhat karon nagulat sa mga aspirant candidate nga mo file sila. Mori dire para mo file na sa ilang candidacy. Oba ni Clans Gabutin, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.